Another day, another story. Tara, ug karon day among i-share sa inyo ang storya sa amo ang milon nga tanom. Wala gyud namo siya damha nga mabuhi kay lagi wala jud mi kasulay og tanom unya. Personally pod wala pa jud mi kakita og yun sa pagtanom ang milon. So amo lang jud gibuhat no kay ang liso nga among gipalit nga milon, amo ra gyud gisabod unya kay nabuhi man or naturok, amo ra sad siyang gitanom sa usa ka sako nga nagibutang nga dagami. So makalipay lang jud siya lang tawon kay daghan kay siya bunga dili kay ngog usa kundi daghan jud. Unya karon hapit na pud siya ma-harvest. Pure organic og sa gamay nga space pwede ra gyud ay siya mabuhi. Ang dayami or dagami kay mauna siya ang punuan sa humay nga giharvestan and then malata na siya so pwede na siya mahimo siyang fertilizer.